Dili matud pa babaga ng mga otoridad o galing sudlon nila ang balay sa mga sakop sa pamilyang Duterte. Sumala ni Vice President Sara Duterte. Ano ang report ni Argel Relator? Padayon nga nakabantay ang mga taga-suporta sa pamilyang Duterte sa balay ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa gawas sa ilang balay sa Davao City. Dunasay mga nagdonar og mga pagkaon alang sa mga taga-suportang gipiling magpabilin sa gawas. Ingat lang jud tay, laban lang. So kay medyo murag nagolta sa iyang health no. So ana. Yes, of course, basta wala man tay problema i-arrest, basta na lang tay due process. Mao lang manggid na. So we love you tay. Dunasay grupo nga naghalad og pag-ampo. Una na ang ipaabisuhan ni Davao City Mayor Sebastian Duterte ang mga taga-suporta nga muuli na lang sanglit adunay mga abogado nga nakabantay ug galing dunagayoy pagsilbi og search warrant nga ipatuman ang otoridad. Luyo nga naa sa The Hague sa the Netherlands aron asikasuhon ang pagbugna sa legal team sa iyang amahan. Nahibalo na matud pa si Vice President Sara Duterte labot sa planong pagsilbi og search warrant sa mga property sa mga sakop sa pamilyang Duterte sa syudad. Nakita na matud pa nila nga posibleng dunay pagtanom og ebidensya sama sa gihimo kang Congressman Arnie Teves sa Negros Oriental. So I just told them that just secure your valuables and then just allow them to do the search, and then we expect that there will be planted evidence inside the houses. So I told them that we'll just have to face that as well. No one should be hurt. No one should resist. Ginabantayan sab ang balay ni Mayor Baste sa Barangay Katigan. Dunay nakapost nga tarpaulin kalabot sa illegal nga pagpananom ug ebidensya. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.